Huwag ka tong tumboy ay, magpasamyo magkabus iPhone. Ta, sag dito. Patay bolos. Lahayan ang style ng kadiliman oy. Amas nintan ni kadiliman, mangita tag katripan. Aw, sige. Nya, unsa man kadiliman? Tara na. Dong, ang mga kahoy, asa naman? Panulong na, boss. Lah, turao. Kanay nanguwag mga kahoy, mas nindot ni tripan ni sila kadiliman. Ana, may nindot. Kadiliman, ipagawas imong power. Hala! Hala, si Dudong nawala. Hala, tabang! Kaya ron eh. Mingaw magayo. Uy, kailan mo ko na niya bay? Pasahero diri ang karon oy. Ah, boss, sak Uy! Tay sa pamilyar ning nawunga ba? Buknoy, taga diri ra man ko. Nasa ning superpowers? Maunit tong night powers. Ikaw lagi tong basurero lagi. Nausa ka diri ah. Ngano nga nakailam ka sa kuha? Uy, tindot lagi nimong racket karon masayro na ka. Sa mga tong kuan good, wala man gud tay makuha ato sige tagtabang good mo na nag-change career ko na masahero na lang ko makakwarta pa. Bitaw no, hago kay sig tabang-tabang ba niya watay pangwarta. Maayo kay nakahunahon na kag nga na mao bitaw nga na masahero na lang ko kay wa man tay mapala na sig tabang niya. Di magyapon ta makakwarta pero nagunsa man ka diri? Naron to koy paliton diha sa unahan ba. Pero Hala, tabang! Lah, nanapoy na ngayog tabang. Ha? Atong sa tunako. Tasa tasa. Nangay, giun sa to niya. Indo? Yatis ka ilok. Saan man eh? Sino tapon diri? Ang cellphone? Hoy, bus iPhone. Nga ka diri ah. Oy, imo bang gikuha si Tomboy ha? Deya, impas yun mong pirino ron. Tara, pasita. Ha? Si Pirino? Si Pirino do kadiliman. Kaya ra na ko na yung kalog niya. Ikaw rin bahala na kadiliman. Mupasin ako. Gibiyaan na ba ta sa isa oh? Kadiliman! Oy, Perino, ikaw din ha? Oh, ako ni Kadiliman, basing nakalimot ka. Ah, awe! Dili na nato gamitan ng power. Magkarate na ta. Busy ka na sa kuha. Da, bakit yung pirino ana? Hey, kapuyoy! Asin ako! Uy, natakas man!